Touch through me, Holy Spirit. Touch through me. Touch through me, Holy Spirit. Touch through me. Let my hands reach out to others. Touch through me. There's a lonely soul somewhere needing just a friend to care. Touch through me, Holy Spirit. Touch through me. Love through me. Let's sing it together. Love through me, Holy Spirit. Love through me. I will be my brother's keeper. Love through me. Hearts are bleeding deep inside. Love can dry their weeping eyes. Love through me, Holy Spirit. Love through me. My hands will be your hands, reaching out to others. My lips will not be slothful, Lord, to speak. Lord, I will do my very best to be that good Samaritan to someone else in need. I will be your house to dwell in, live through me. One more time now. Flow through me, flow through me. Holy Spirit, flow through me. Like a river in the desert, flow through me. Springing fountain, healing springs, living water, pure and clean, flow through me. Holy Spirit, flow through me. Let's tell him, my hands will be your hands. My hands will be your hands, reaching out to others. My lips will not be slothful, Lord, to speak. Lord, I will do my very best to be that good Samaritan to someone else in need. I will be your house to dwell. Lord, Heavenly Father, we thank you, Lord, for this offering. Lord, we claim the portion that you have given to us, even from the time that we were born, Lord. You allowed us to be born because you have something for us in this world. And I come against Satan, who's trying to get things away. He is a stealer. So we come against that Satan stealing our portion. Lord, now we pray, oh God, we claim our portion so we can live comfortably even with while we are in this world. Because this is what you want. Thank you, Lord, that we have the opportunity to give. And I believe, just as you said, it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, running over. So this is this you will give as we have given, and even more, just as you said. So in Jesus' name, amen. A few announcements before we do the worship dance. So we have a service at 10 o'clock on Saturday here. So you're welcome. And we are going to give the Bibles on Saturday. So you have some Bibles. If you need a Bible, come on Saturday. And God bless you. We'll now have our worship dance. Let's continue with Pastora Fair. Yes. Give me 5 minutes. Give me 5 minutes. I'll just explain this. So, as I said, nandito pa lang tayo. We finished this one. This one, nandito pa lang tayo sa first. So, there are more. When we finish this, all of this, we have finished the basic level. But when you finish this one, you already have something that you can teach to your church. You can see normally church now, they don't have the teaching, they just practice tambourine, tama ba? So this is your opportunity. You're gaining knowledge. Not knowledge and skill. So we are both helping in the mind and helping in the body. And of course, when we are doing it, we are worshiping not just the mind, because this is the Bible, so our spirit is also gaining. And also after this, actually all this, we will be able to have 10 songs. So when we finish this one, we will be able to have 10 songs. You like that? And then when we finish, actually, we will have a conference, like a worship prayer conference. So you can invite others because we will perform and we will give you certificate. You like that? So we will do that. And the next time after our conference, as I said here, evangelistic opportunity awaits you. Hindi lang tayo dito, lalabas din tayo. You like that? So this is very, very exciting. Kaya, I will give certificates to those who can at least attend 70% of the session. Para, say, ano rin naman sa inyo, kasi iba, pupunta lang, tapos isang beses lang, tapos may certificate din. Hindi naman fair, di ba? So at least 70% of the session naka-attend kayo, you can have the certificate. Yeah. And but even though na hindi kayo maka-attend, you still have a chance to perform here and outside. So kahit isang beses lang kayo, as long as maka-practice kayo, naka alam niyo yung gagawin niyo, then yeah. But it's better that you have certificate. That means you are entitled to also be a teacher, a trainer. You are certified trainer. Okay. So this is just one, and there will be a lot. So there will still be intermediate and advanced level. So yeah, can we all stand? Whenever I do a full concert, there's always a problem that's happening. Naranasan niyo rin ba yon? Kapag may special thing that we do or there is a dance, for example, a major dance, may mga problema nangyayari. Experience niyo yun? Ha? Ano yung normally mga problema? Share, share. O, pwede mag-share. Ano? Ano yung mga, ako personally, ang na-experience ko, may mga, ano, may mga nag-aaway sa church, may mga nagbabangayan, or may mga iba na nag ano, ang tawag dito, nag nag nagko-complain at kung ano-ano pa. Yung iba naman, basta ang daming problem before the major concert. I believe the reason why, because Satan doesn't want that, doesn't want a full force, because he knows, because what we're doing actually is a spiritual warfare. When you are in front and you are dancing, actually this is a prophetic ministry. What does it mean to be a prophetic ministry? What does it mean to have a prophetic ministry? Ano ba ibig sabihin ng prophetic ministry? Any idea? Manalagna. Manalagna. Lagna. Ano sa Tagalog? Sorry. Paggawa. Ano? Pag manalagna. Hindi mo. Anong prophet and what do you mean by prophetic ministry? Do you have you heard the word "prophetic ministry"? Have you heard that? Not yet. Prophetic, when we in second in Corinthians, it says that we have gifts of teaching, pastoring, prophecy. Prophecy actually has two things. One is telling what is going to happen. Another thing is telling what is happening now. So, prophetic, when we say prophetic, even Paul said, you desire a prophetic gift. Because when you desire a prophetic gift, meaning you are building a church. What does it mean to build a church? You are making each person grow in the Lord. Yun yung prophetic ministry. We are helping, we are making people to be, making His people to grow in the Lord. So that is what we are. That's why Satan doesn't want this. Because Satan wants to take the word out from people. He is a stealer. He steals, kills, and destroy. That's why maraming mga kung ano-anong kapalpakan nangyayari when there is a start of a prophetic ministry or when something is going to be done. Ayaw ni Satan nun. So when we are doing something that is specifically in prophetic nature, that means that we are cutting off Satan's work. Would you like that? Of course. We want Satan to stop his work. Diba? So, that's why this is very, very important. That's why when I actually, this ministry that we have, this has a lot of things that can be done to the church. It's not just prophetic, but also healing. So I can testify that, you know what? Do you remember when I told you before na meron na sobrang poor ako, remember? And then may sakit ako, remember? You know what? It is the dance ministry that the Lord wants me to be. So, to be in, to be part of, because He opened an audition in our church for new dance worshipers. And I was not even a good dancer. I was like yung parang tikas ng katawan. At saka yung parang dalawang kaliwang paa. Yung sabi, naalala ko sabi ng trainer ko, "Alam mo, mas gusto pa kitang marinig kumanta kaysa makita sumayaw." Ganun yung sinasabi sa akin. So, all the insults and all the negativity is nothing for me. Kung naalala ko last time, si Kesha yata yung sabi, ano yung mga negative na naririnig niyo sa, sabi, parang kakaiba daw. Hindi raw maganda tingnan. Normally, may mga ganyan. So, don't, wag mo silang pansinin. Kasi ganyan, nangyari din sa akin yan. Mismong trainer ko. Kaya ang lagi niyang ginagawa, nasa likod ako palagi. Kasi ang payat-payat ko, ang pangit-pangit ko tingnan. So, but the Lord brought me there. And you know what? Now, the Lord has still doing His work in me through this ministry. And my trainer is not doing anything at all anymore. So it is the Lord who will further what you are doing. So even though wag kayong ma-discourage kung may magsasabi, "Ah, hindi naman maganda, pangit yung tingnan." May mga ganyan talaga. It's not God, it's Satan. So you just get rid of them. They don't know that they are actually saying what Satan is saying. So they don't know. We just pray for them and the Lord will deal with them. Hello. So hello, good afternoon. Welcome. This one, this is just the basic. So we have done this one, and this one. So we have done the theory, but I will go through a little bit later some clarification and until here only. So there's still more to do. There's still more to do. But as it says here in Proverbs 1:5, a wise man will hear and will increase learning. So learning, as everybody says, learning is continuous. Even me, I have been into dance ministry for years, maybe 20 years. But I'm still learning even until now. And what I'm giving you are the things that I have learned in the past 20 years. So I'm giving it all for free. Why? Because first, I love the Lord. Second, I want to help the church of Jesus Christ. Third, of course, for practical reasons, I'm getting old. Who will be, you will, you are the next generation to continue to further the God, the this ministry. So if you are willing to continue and to be trained, then and to be trained skillfully, then you will also train others in the future. You know what? As I said, I was kaliwete, ay kaliwa ang paa or dalawang kaliwa. Matigas ang katawan. I could not dance gracefully and I was already 22 years old. So, mas matanda pa ako sa inyo nung nag-start ako. So at least ngayon, kayo, ibig sabihin, kung makita niyo ako siguro mukhang maganda. That means you are younger and you have more. You can do more than what I could do. And dance is actually not just for young, but also for old. Because this is how God is giving us energy. Because the Holy Spirit is coming to us. And God is speaking through people. That is what I'm saying of prophetic. God is speaking through you to people. Okay, before I continue, let us all stand and let us start in prayer. Heavenly Father, we are thankful, Lord, that you have brought us here today, even in big rain. I pray, oh Lord, that you help us and that nothing can hinder what the work of the gospel. Nothing can hinder the work of Christ. Lord, I thank you, Lord, that you are always giving me an opportunity to serve you. And I pray that you be glorified today. We always want to see your name be glorified. In Jesus' name, amen. Okay. Okay, so you can sit down. Let's go back. I have some few addition, actually one verse that I added in the New Testament. Luke 10:21. Luke 10:21. Sinong gustong mag Luke 10:21. In that hour Jesus rejoiced in spirit and said, "I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, that thou hast hid these things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babes. Even so, Father, for so it seemed good in thy sight." Very good. Sister Marichu, would you like to come and translate this? This is so that everybody can understand. Of course, not just for everyone here, but also for others on online. Luke 10:21. Lucas Kapitulo 10, versikulo 21. Sa maong takna si Jesus nalipay sa Espiritu Santo ug nag-ingon, "Nagapasalamat ako kanimo, o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nga ikaw naglilom niining mga butanga gikan sa mga maalam ug sa mga masinabuton ug imong gipadayag sa mga bata. Oo, Amahan, kay mao man ang nahamut-an sa imong atubangan." Okay. So the it says here, in that hour Jesus rejoiced in spirit. You know what does it the what rejoice mean here? Ah, nga nagaingon diri nga sa kalipay, sa paglipay. That is in Greek word agaliao. Here you can see that on page 6. Greek word agaliao, number 2. Page 6. Other Greek words. Number 2, agaliao. To leap and skip for joy. Okay, to leap. Ano sa Suwan? Leap, so. Skip, pag, likay. Lukso. Or pag, So that means you cannot, when you skip, that means you are actually dancing. You know what? The most basic meaning of dance is to move. Ang pinaka-basic nga sa pinagi sa pagsayaw mao kining paglihok nato. So even if you just wave your hand, you're already dancing. Ug bisan gani sa atong pag-wave sa atong mga kamot, paglihok mao kini ang sayaw. Just by moving a little bit side to side, Ug you're bisan already sa atong dancing. paglihok bisag gagmay, mao na kini ang sayaw. So here, leaping is too much. Sa Dancing. pag-skip, sa pag-ambak or paglukso, mao na kini ang usap ang So that was Jesus ug mao kini si Jesus felt during that time. nga siya naka-feel yan higayon. Ay, okay. So when Jesus tells others Sa diha nga si Jesus nagasulti sa uban to rejoice, nga maglipay, that means to leap for nga mao joy. kana ang gipasabot nga pag-ambak. Okay. So when we are persecuted, he said, "Rejoice." Og sa diha nga kita pagalutuson og gana pasabot nga kita magalipay, So meaning you jump. nga pasabot nga kita magalukso, Yung parang nanalo ka. Nga sama ni ana nga nadaog, nakadaog kita. Why? Ano man? Because when you are persecuted, you might get hurt here in this world, Kay tungod kay kung kita pagalutuson, kita masakitan niining kalibutan na, but in heaven you have great reward. Apan nga sa diha nga anak kita sa langit, makadaog kita, maka og giyam, atagan kita giyam. That's why Jesus says, "Rejoice." Nga mao kana ang giingon ni Jesus nga maglipay kita. Yes. So another, I'd like to emphasize is Acts 3, 8 to 9. In verse in page 1, New Testament, the third verse. 3, 8 to 9. Mga Buhat, Kapitulo 3, versikulo 8. Og sa nakaugpo siya, mitindog og milakaw. Og misulod siya uban kanila sa templo, nga nagalakaw og nagalukso-lukso og nagadayeg sa Dios. Og ang tibuok nga katawhan nakakita kaniya nga nagalakaw og nagadayeg sa Dios. Okay. So here, who is this person? Who is this person? Do you have any idea? It's a crippled man. Mao kini ang piang nga tawo. And then he said to Peter, Peter said, "Silver and gold have I none, but what I have will I give. In the name of Jesus Christ, rise up and walk." Og si apan si Pedro miingon, "Wala ako'y salapi, bisan bulawan, apan ang ania kanako igahatag ko kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo nga Nazaretnon, tumindog ka ug lumakaw." And then the crippled man from birth just stood up in faith. Og sa diha nga ang piang nga nasultihan ni Pedro niini, siya nakalakaw dayon nga adunay pagtuo. And not just stood up, he, what did he? Leap up Dili lamang sa diha nga nakatindog siya kun dili nakalukso gayud sa siya. And walked Og nakalakaw. And entered where? Where? Entered where? Sa In Inside the temple. Entered the temple. Sa sulod sa templo. Hindi ka naman maka-enter kung sa labas lang, di ba? Kaya nga enter, enter meaning pasok. Tama ba? Why am I saying this? Nganong ako man kining ginasulti kaninyo? Because there was one man who said, who is actually criticizing dance ministry. Kay adunay usa ka tawo nga naga criticize ni ining usa ka ministeryo. And he said, "Look at your Bible. This is wrong." Kay siya nagasulti nga tan-awa ang imong Biblia. Og kini gayud sayop ang imong giingon. Jesus did not tell his disciples to dance. Nga si Jesus kuno wala nagasulti sa iyang mga tinun-an nga pagsayaw, pag-worship dance. The more, even Israelites, first he said, there is nowhere in the Bible that says we should dance. Ang That usa is the ang first thing. Ang una ni ana, nagaingon siya nga wala kayo kun worship dance or panagsayaw diining Biblia. And then I gave the verses. Og siya nagahatag og usa ka bersikulo. Ngayon nakita niya na may verses pala. Og karon nakita usab niya nga aduna di ay mga bersikulo. But this man has got some bitterness in his heart that he doesn't want to listen. Apan So, kining tawhana adunay kapait sa iyang kinabuhi nga siya dili gusto nga maminaw niini. So even there is already proof that there are verses in the Bible that says dance, Og bisag nakita niya nga aduna na gayoy pa-prove nga adunay verses dinhi sa and this Biblia. Is a dance to worship God, Og mao kini ang panagsayaw ngadto pag panagdayeg sa Dios. He still says that, okay, Israelites, yes, Israelites, the women in Israel danced. Nga ang Israel nga adunay babae nga nagasayaw. But they did not dance inside the tabernacle. Apan iyang giingon nga dili ko na makasayaw sa sunod sa tabernacle. What's wrong with that? Unsa may sayop ni ana? Any idea? The wrong thing is there was no tabernacle during that time. Ang sayop ni ini, wala pa'y tabernacle ni adtong panahona. Not yet, because they just came out from Egypt to Wala pa kayo kay tungod the sila desert. ni gawas sa Ehipto. Kakalagpas pa lang nila sa Red Sea. Mao pala usab ang ilang pagawas ni anang Red Sea. Remember, they were there 40 years in the wilderness, correct? It was during that time in the wilderness that Moses created a tabernacle. Ug mao kana nga time nga si Moises ani anang time nga si Moises naka-create, nagabuhat og tabernacle. So, what was the presence of God during that time that they went out? Unsa may presensya sa Ginoo, sa Dios, sa diha nga sila ning gawas ni anang Ehipto? Yes, what was the presence of God? Any idea? The fire? The fire and the cloud. Is it correct? Yes, that is the presence of God. Ug mao na ang presensya sa Dios. So they are dancing in the presence of God. Ug sila nagasayaw sa presensya sa Ginoo. So mali na naman. Another wrong thing there is that he said, David did not dance inside the Ang usa pa tabernacle. ni ana nga sila nagaingon nga si David kuno wala managsayaw, wala magsayaw. Where is the Ark of the Covenant? Asa man ang Ark of Covenant? David danced because the Ark of the Covenant that was there in the Philistines for 7 months was brought back to Israel. O si David nagasayaw kay tungod na balik diha sa Israel ang Ark of Covenant. Ark, Arka. Whenever there is an Ark of the Covenant, there is the presence of the Lord. Ug diha nga aduna gyud usab presensya sa Dios. So, what happens? David is both the Israelite women, Miriam and the women, and David, the man, both of them danced before the Lord. Ug sa diha nga sila nagsayaw si David ug si Miriam In the presence of the Lord. Sa presensya sa Ginoo. So, mali na naman. Tama ba? Is it correct? I am here to help you because I know I have gone through all of the criticism, and I am telling you and I'm proving that what we are doing is actually biblical and is honorable unto God. Og ako ania kaninyo nga ako magatabang kaninyo nga aron ipagdayeg pinaagi sa pagsayaw. Okay lang. Sama sa biblical. We understand. Okay. So, and okay, so he already acknowledged the David and the he acknowledged the Old Testament. Ay, meron akong bago. Okay, he acknowledged the David in the Old Testament. But what about the New Testament? He said, talagang meron palaging sasabihin, di ba? Mga critic, maganyan, di ba? Lagi may sasabihin. He said that we are already, he believes in cessationism. Cessationism meaning lahat ng nangyari sa Old Testament hindi na carry sa New Testament. That is totally wrong. Ug ang sayop gayon nga ang anaa, ang panagtuo nga anaa kuno sa Old Testament nga wala na kuno kini sa New Testament. Because Jesus came to fulfill what is in the Old Kay Testament. Tungod si Jesus ni ari ni anhi sa kalibutan nga aron ay fulfill niya kung unsa ang anaa sa daang tugon. Jesus is the New Testament. Og si Jesus mao ang bag-ong tugon. And here he said, it's not applicable today because Jesus did not say that he they need to they dance inside the temple. Kay tungod adunay ubang tawo nga nagaingon nga dili kuno kini applicable, kay wala kuno nagaingon si Jesus nga managsayaw dinhi sa sulod sa simbahan. But what we just read is a proof that this man danced before the Lord inside the temple. Apan ang atong na sa base sa atong nabasahan nga kining tawhana nga nagasayaw ug nagalukso sulod sa templo ay He entered the temple with people og siya ni sulod sa templo kauban ang mga and he's katawhan dancing there. Og sila nagasayaw. Why? What's the reason why he's dancing? Unsa may rason ngano silang nagasayaw? Because God has delivered him from the bondage of sickness. Kay tungod ang Dios nagahatag og kaluwasan diha kanila sa pag tali. God healed him and restored his health. Og ang Dios nagaayo kanila. That's what God did to me. Og mao kana ang gibuhat sa Dios diha kanila. That's why I am here even up to now. Og mao kana nga ania siya karon. And as long as I can and I have strength, I will continue to serve the Lord through dance Og ministry. sa og samtang nga anaa siya kusog, o iya gayong pagabuhaton alang sa Dios. Will you do the same? Inyo Amen. Okay. So, if people say, and another, I want to emphasize one thing, that church in the New Testament is not a building. Og ang simbahan nga anaa sa bagong tugon dili kini pasabot nga usa ka building. For Christ said, "We are the temple of the Holy Ghost." Nga ang Kristo nagaingon nga kita mao ang templo. Actually, it's Paul said we are the temple. But it is the Bible, it's the God who said that. O mao kini ang Biblia nga ang Dios nagaingon kang Pablo. Yes, that our body is the temple. So we use our body to glorify God. Og ang atong lawas mao kini ang templo ug ato kini pagagamiton alang sa pag-glorify ngadto sa Dios. So for those who you meet Og kung kinsa man Say, katong ang inyo mga that is a ila sin to nga dance. Nga magaingon nga kana sayo sayop nga kuan. Give them the teaching. Nga panagsayaw og sila hatagi ninyo og usa ka tudloin ninyo. We've got biblical proof, sama sa biblical, both Old and New Testament. Pareha sa bagong daang tugon og sa bagong tugon. Normally, when something that is done in the Old Testament and carried to New Testament, that is something we can do even up to now. Og sa diha nga kung unsay nahitabo sa daang tugon og mahitabo usab kini karon sa bagong tugon. Yes. So, we're doing it for glory of God. Okay. Now, as I was saying, a prophetic ministry is actually a worship, the songs. Si, ika, di ba ano kayo? Guitar? Sa music din? Music din? What you are doing is actually prophetic ministry. Kung unsa ang inyong gibuhat, mausab ka na ang prophetic nga ministry. This Sama thing, niini. All the they just don't know that it is prophetic ministry. Kung sila wala makabalo nga kana di ay sama ni anang prophetic ministry. Because this thing is building up Kay tungod kining paagi mao kini ang maga the spirit. Iya og sama sa Spirit. Espiritu. Anything that builds up our spirit, our soul, is prophetic ministry. Og bisag unsa nga butang nga ato nga ma-build og mao kini ang mao kana ang prophetic ministry, gitawag nga prophetic ministry. And when we are singing, is we are actually saying to people the words of God to them. O kung sa man ang atong gikanta o ug mao kini ang pagpasabot nga atong gisulti sa mga katawhan. Kung hindi naman tayo marunong kumanta, Sa pwede pulong din sa tayo Ginoo. mag-dance. O dili kung dili kita kahibalo mo kanta, o pwede usab kita nga magnagsayaw. Because when we move, Kay sa diha nga kita magaligok, we make people understand. O kini nag makahimo nga pagpasabot sa mga tao. Imagine if somebody is talking like this and Sa nothing. diha ang tao nga dili magasulti sa Ang saya-saya ko, alam niyo ba yun? Nga magasulti nga nalipay siya. Maniniwala kayo sa akin na masaya ako. Makasabot pa ka kita nga nga mutuo ba ka kita nga Hindi, di ba? nalipay siya. Kasi, you know that I'm so happy today. Maniniwala na kayo? Okay, yes. Why? Because there is an execution of the word. Ay tungod adunay pa panag-action. So what we are doing is actually bringing life to the word. Ang atong ginabuhat karon mao kini ang paghatag og kinabuhi nganhi sa kalibutan. That's why we are here. Ug mao kana ang pagpasabot akong iya gipasabot nga ani ang kita. Yes, we are bringing life to others. Nga kita magahatag og kinabuhi ngadto sa And don't you know that dance is actually an emotion ug ang dance mao kini ang ang emotion of God, of the Holy Spirit sa Espiritu Santo to the people. Ngadto sa mga katawhan. So when we move, we tell people this is what God is feeling right now. Ug sa diha nga kita managsayaw, ato kining igasulti sa mga tawo nga mao kini ang gisulti sa Dios, buot buot sa Dios. That's why we need to be prepared spiritually as well. Ug mao kana nga kinahanglan gayud man mag inanam inamdanon danon kita when we Unsa dance. We are preparing the dance. That's why we are practicing, correct? Kita magaandam ug mao kana nga kita maga practice gayud. But that's just one thing. Ug dili lamang usa lamang ka butang. The most important is to prepare your heart Ang pinakaimportante gayud mao kini pag-andam sa atong kasing-kasing. Because we are making ourselves a vessel of honor unto the Lord. Ug mao kini ang atong pag-andam. ngadto sa Dios. There is a vessel of honor and vessel of dishonor. Ug mao kini ang vessel nga pag aday pag pagrespeto sa Dios. So we want to be a vessel of honor. Ug kinahanglan kay kita og vessel of honor. That people, when they see us, they will be blessed. Og sa diha nga ang mga tao magatan-aw kanato, sila usab mga giyahan na bless. Okay, I will end this with one testimony. I remember I told you that my trainer doesn't want to see me dancing. Nga sa akong gisulti kaninyo nga ang akong usa ka trainer, dili siya gusto nga ma, makas makakan Yeah, makasayaw. Makasayaw. But one day, Apan adunay usa ka adlaw God told me to dance. Nga ang Dios nagsulti kanako nga magsayaw, musayaw. So I said to my trainer, Nga ako siya nagsulti diha sa iyang trainer "Can you help me? I want to dance." Nga pwede ba Solo. ko tabangan nga gusto ko mo musayaw nga solo. First time. Nga first time kay kana nga nahitabo diha kaniya. And then said, "Are you sure?" Siya nagsulti kanako nga sure ba ka sa imong buhaton? I said, "Why not?" Siya gaya ningon nga nganong dili? So, kahit hindi niya gustong turuan ako, Ug bisan dili siya gusto nga mo tudlo kaniya, but because I said I want to offer something to the Lord. Apan siya nagsulti nga gusto niya nga mo halad ngadto sa Dios. So, tinuruan pa rin niya ako. Og gitudlo gihapon diha kaniya. And you know what? This is the first time that I saw in the whole lifetime Ug mao kini gayud ang first time niya sa iyang kinabuhi nga sa iyang nakita in the church sa simbahan that somebody in front nga adunay usa adunay mga tawo nga anaa sa atubangan who's dancing nga sa diha nga nagsayaw and people are crying. Ug ang mga tao nagahilak. And not just one person, but a lot of people are crying. Apan dili lamang usa ka tawo, kundili ang adunay daghan usab. Why are they crying? Ngano silang nagahilak? Because they saw the Holy Spirit moving. Kay tungod ilang nakita ang paglihok sa Espiritu Santo. And you know what? After I danced, my trainer said, Ug sa diha nga nahuman na siya, natulala gayud ang iyang trainer. My trainer said, "I could not believe it." Ug ang trainer nagaingon kaniya nga dili gyud ako makatuo niini. It just happened only once and now with you. Ug kausa On and lamang only with you. Kausa lamang gayud kuno kini nahitabo ug siya la tungod lamang kaniya. Even her, she's trained. Ug She is bisan well trained. Ug bisan gani siya nga maayo gayud nga trainer, But she could not see the same response from others. Ug wala siya usab nakakita nga sama ni ana sa iyang nabuhat. Why? Ngano man? It's not about the skill, but it's about the Holy Spirit. Ug dili lamang kini sama nga sa atong skill kundili sa Espiritu Santo. Yes, the Lord will help us Ug ang Dios maga ang Ginoo maga hatag kanato og to giya. Gain skill. We need to gain skill for the glory of God. Nga kinahanglan usab nato magiya makuha ang atong skill, ma-improve. But most importantly, we need the Holy Spirit. Ang apan ang pinakaimportante gayud nga kinahanglan nato ang Espiritu And Santo. when the service is done, Ug sa diha ang service nga nahuman, those people came to me, they flocked me, ug ang mga tao nagadung kaniya ug di gakos siya. And they said, "I'm so blessed with your dance." Ug sila nagaingon kaniya nga na-bless gayud sila And sa iyang pagsayaw. Somebody said, "I can see the Holy Spirit moving." Ug ang uban usab nagaingon nga nakita niya ang Espiritu Santo nga nagalihok. Somebody says, "You look like Jesus." Ug ang uban nagaingon usab nga sama ikaw ni Jesus. Somebody said, "You have an anointing from the Lord." Ug sila nagaingon nga ikaw adunay paghatag og giya gikan sa Dios. Someone said, "You need to respond. There is God's calling for you." Ug ang uban usab nagaingon nga kinahanglan ikaw maga balos kay tungod adunay gihatag ang Dios diha kanimo. And that is prophetic. Ug mao kana ang prophetic. That is prophetic ministry. Prophetic ministry. And you know what? After 3 months, God called me to full-time ministry. Og sa diha nga pagkahuman sa tulo ka bulan, ang Dios nagatawag kaniya para sa full-time nga ministry. I wanted to go to a business school, Og siya nga nagadung sa usa ka business, but God wanted me to go to a Bible school. Apan ang Dios nagahatag kaniya moadto sa Bible school. And He anointed me when I danced. Og sa diha iya siyang giayo sa diha nga nagsayaw siya. So when God calls you to dance, even solo, just Og sa diha present nga ang yourself. Dios magatawag kaninyo sa pagsayaw nga solo. Because God has something great for you. I-grab gayud kini kay tungod ang Dios nagahatag kini sa inyo. There is a great future Og adunay maayong kaugmaon that's going to happen nga mahitabo in your life. sa atong kinabuhi. Okay. Amen. We're going to have a time of praise and worship. Get ready. Get ready to praise the Lord. Are you all ready? Yes, we're all ready to praise the Lord. So we're going to stretch. Let's all stand up to our feet. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory God, you deserve the glory. And the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Sing it again. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. For you deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship and we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. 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 Let's Let's welcome the Holy Spirit in our midst. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Let's lift it. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Yes, oh God. We thank you, Lord, that we are here, oh Lord. Even though there's rain, oh God, you brought us here because you have something for us today, oh Lord. We want to accept your blessing, O Lord. We want to accept you, O Lord. Lord, take us not away from your presence. Lord, when we leave our this place, Lord, let your presence be with us. We thank you because there's nothing that will hinder us to worship you, Lord. I thank you, Lord, for strengthening us today, for strengthening our spirit, O God. And we thank you for your blessing. Yes, to prepare for. Okay, I remember there was one somebody who said to me, "Please help me, I am poor. I need cash." Yung pala nanghihingi lang. And I remember when there was someone whom we already gave, we gifted a cow. We gave him a cow. Imagine magkano ang cow ngayon? 20,000, 30,000. And we just gave it to him. So, di ba dapat pagpasalamat? Correct? But it's not like that. He did not even thank us. After 2 days, he asked for money. How can I, the cow is sick, how can I make the, but we gave a healthy cow. So what made the cow sick is just how he maybe did something. He wants 3,000. He wants me to give him 3,000 because the cow is sick. And later again, he wants another. He said he wants the cow to. So it's giving him a chance to ask for more. There are people like that. They you already gave them something, but they are asking for more. Why? Because of poverty. They have this poverty mindset. It's actually a mindset. I came from a very, very, very poor family, as I said to you. I could be a very a poor, more poor than you were. But I did not ask anything from anybody. I did not even borrow during my time. Well, I did borrow during credit card when I was a big because I my aunt got sick and she needed medication, but it was not for my own. But normally I don't really borrow for myself. I don't. So because I don't have this, even when I am poor, I didn't have this poverty mindset. Where does it come from? It doesn't come from the Lord. The Lord said, "You have a portion, every one of us. When you were born, even when you were just came out from your mother's womb, you already have a portion here on earth." So you just get your portion and you won't be poor. Why they are poor? It's because of the spirit that's making them poor. Normally, it's demon that's taking out something from others. So it says here in Proverbs 22:7. "The rich ruleth over the poor, and the borrower is servant to the lender." So if you owe, people will think that when they ask, they gain more. No, that's not a biblical perspective. The Bible says, "When you give, it shall come back to you." I remember I've got friends who said, who always ask me, who always owe, who always want to borrow money from me, and they never pay. So what they do, I just gave them. "Okay, I don't. You don't have to pay me. Just give it." I just give. I don't borrow. I don't let people borrow from me. I just give. And what did God do? Am I still poor today? No. Do you think? I'm not rich, but I'm not getting hungry too much. I can eat whatever I want. We have a comfortable living. Why? Because I did not allow that to happen to me. God has given you a portion. And when you give, it if you give your portion to the Lord, it will truly come back to you. So let us honor the Lord with our offering. Yes. My dear, you can. Heavenly Father, we are so thankful that you have given us another knowledge today, O Lord. Help us that we will be able to teach and practice this in our everyday life. May our everyday life be a life of praise to you. And may we also be able to teach this to our church as well, so we can impart to them the knowledge that we have gained today. In Jesus' name, amen. So Saturday we continue with Bible Victory. Did you get a syllabus? The Bible Victory. So read through that. God bless you. See you next time.